Hindot galang taon ang matag usa ka kinabuhi. Ang matag usa ka panagway nga malipayon gayud nga muday diya sa tumuyan Dios. Amen. Hallelujah. Pagkaanindot nga ng taon ang Kristohanon. Amen. Kung matiusa puno sa gugma way panagsina. Yes Lord, hallelujah. Magkataong. Yes Lord, hallelujah. Nalang taon kung nandiyan ka lang Kristohanon, mag-aliyon siya na ganon. Kitang tanan sana walay niliyon, walay luminas kitang tanan managsud ka sa Diyos kitang tanan sana. Ihatag ang matamis mong pahiyong, ihatag ang matamis mong pahiyong. Pagkatahong na lang yun, pagkatahong na lang ngayon, kung ang tanang Kristohanon. Yes, Lord. Managkatigo. Sumakosa. Kaanindot na ng taon ang Kristohanon. Mag-iusa, puno sa gugmaway panagsira. Pagkatahon na lang gayon, na lang taon. Kristohanon, managiusa na karon. Kitang tanan usara, walay yun, walay luminas sa kitang tanan managsud sa Diyos kitang tanan usara. Ihatag ang matamis mong pahiyong, pagkatahong na lang ngayon, kung ang tanang Kristohanon. Managkatigo ka sa Diyos kitang tanan usara. Walay niliyon, walay luminas sa kitang tanan managsud ka sa Diyos kitang tanan usara. Pagkatang matamis mong pahiyong, pagkatahong na lang ngayon, kung ang tanang Kristohanon. Managkatigo. Diyos maayo, iya kitang giatiman, wala kita niya pasagdi, panahon sa atong kaisanan. Mausap man ang imong higala, mausap man ang imong inigugma, mausap man ang imong ginikanan, nga parang Diyos walay pagkausan. Sing it, woo! Sing it of hallelujah. Sayaw, sige sayaw, sayaw siya. Lukso, sige lukso, lukso sa kalipay, e atong Diyos walay pagkausan. Kung Diyos maayo, iya kitang giatiman, wala kita niya pasagi, panahon sa atong kagulanan. Mga patag man ang kabukiran, mga hanaw man ang kalangitan, mausap man tibuok kalip
kalibutan. Apa ng Diyos, walay pagkausap. Sa singit, woo! Singit, woo! Singit og hallelujah. Sayaw, sige sayaw, sayaw siya. Lukso, sige lukso, lukso sa kalipay. E atong Diyos, walay pagkausap. Pusa singit, yes Lord, hallelujah. Yes Jesus, singit og hallelujah. Sayaw, sige sayaw, sayaw siya. Lukso, sige lukso, lukso sa kalipay. Kaya atong Diyos, walay pagkausap. Kaya atong Diyos, walay pagkausap. Kaya atong Diyos, walay pagkausap. Yes Lord, hallelujah. Yes Lord, hallelujah. Yes Jesus. Yes Lord, tinood gyud Ginoong Dios nga wala gyud pagkausab. Ang imong gugma nga ni kanamo Ginoo. Ikaw Dios wala gyud ka mausab nga ni kanamo. Bisan uga. Kami o Dios dunay mga kalapasan niya. Kami magpanitaw gyud o Dios. Mayugmaon sa gyapon nga ni kanamo. Salamat Lord nga hantod doon na kami kinabuhi o Diyos. Amo kang simbahon sa mga tagusan ng kinabuhi. Amo kang daygon sulod sa mong kasing-kasing Ginoo. Dili lang kay diha sa makita Ginoo kundi sa sulod sa mong kasing-kasing Ginoo. Tungod kay mo kini mo gilantaw sa mga tagusan ng mga kinabuhi. Amo kasing-kasing kung sa ka tinuod na nagdahil niya kami mo sa amin. Yes Lord, hallelujah. Yes Jesus. Hangtod may kinabaw mo rin sa mukang taigo. Yes Lord. Nahimog ko kalibutan uban sa dako nga katuyuan inigsuon ko. Yes Lord, sa kalangitan mga bulan o kabituunan imong gipahimutan. Mga pag-antos, hallelujah. Mga pag-antos, kinabuhi imong gipasan. Alang ka nako sa kahugawan imong gihinuan kinabuhi ko karon nahugasan sa hambili mong dugo. Hallelujah. Come on, church. Walay sama kandi mo kagamanan. Yes, oh God. Walay arang makatupong sa gugma mo. Takusog ka ngayon, takusog ka ngayon, pasidunggan ka. Hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may kininhawa. Sang nabili ko'y mayahon ka, hangtod ni aga sa kasing-kasing ko. Mayahon ka o alagaan ko.
Ginoo. Yes, oh God, hallelujah. Yes, Jesus. Nahimog suko kalibutan upan sa dako nga katuyuan itsutong ko sa kalangitan mga bulanog sa bituunan imong gipahimutan mga pag-antos kinabuhi imong gipasan alang ka nako kaugawan imong gihinuan kinabuhi ko karon nahugasan sa hawili mong dugo walay sama kandi mo kagamhanan lerang makatupong sa gugma mo sa pusok agayan pasidunggan ka hangtod may kinabuhi hangtod may kusog hangtod may kininawa sa nabil ko'y mayroon ka hangtod ni aga sigkasing ko mayroon ka o kalagaran ko hangtod may kinabuhi yes Lord may kusog hangtod may kininawa sa nabil ko'y mayaon ka hangtod niya ka sa kasing-kasing ko kaya ikaw galagaran ko Ginoo. Bayawon ka o alagaran ko Ginoo. Bayawon ka o alagaran ko Ginoo. Yes Lord, hallelujah. Bayawon ka o Diyos pasidunggan ka o Diyos sa walay katapusan hangtod na kami kinabuhi pagasimbaon ka na mo Diyos yes Lord Jesus ibangga mo ako matut sa punan mo bisan sa kapagyasan ipasaylo mo ako o Diyos daigon ko ikaw ibangga mo ako matut sa punan mo bisan sa kapagyasan ipasaylo mo ako o Diyos daigon ko ikaw nagasimbaon mo alagaran ko ikaw sa bisan asa pa ngalan mo
ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nga di kahatag ka na mo. Pagasimbaw no, alagaran ko ikaw. Ipangga mo ako, matut sa puno mo, yes Lord God. Bisan sa kapagyasan, ipasayro mo ako, O Diyos. Daigon ko ikaw, ikaw. Magasimbaw no, alagaran ko ikaw. Mabisan asa pa, ngalan mo ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nagkikahatag ka na mo. Pagasimbaw no, alagaran ko ikaw. Pagasimbaw, alagaran ko ikaw. Yes, Jesus. Sa nasa pa, ngalan mo ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nagkikahatag ka na mo. Pagasimbaw no, alagaran ko ikaw. Pagasimbaw, pagasimbaw no, alagaran ko ikaw. Sa nasa pa, ngalan mo ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nagkikahatag ka na mo. Pagasimbaw no, alagaran ko ikaw. Pagasimbaw no, alagaran ko ikaw. Pagasimbaw no, alagaran ko ikaw. Hallelujah. Yes Lord, pagasimbaon ka na mo Diyos. Hallelujah, tungod sa imong pagkamaayo. Hallelujah. Yes Lord, hingmugso kami nining nga kalibutan mo. Aron o Diyos, dumagayod nga magadaig diha kanimo o Diyos sa Espiritu sa kamatuoran Ginoo. Salamat Lord sa matagkasing-kasing Ginoo. Nakita nimo Ginoo ang matagos sa kasing-kasing. Sabi nga kami nagatay, nag-aawit nga na kanimo o Diyos, nagamalandong o Diyos sa mga mensahe o Diyos sa mga alawiton Ginoo. Salamat Lord nga puno gayud sa pag-atiman, sa paghigugma nga ni kanamo o Diyos. Hallelujah. Salamat Lord sa imong pagpangga nga ni kanamo Ginoo. Salamat sa imong dakong gugma nga ni kanamo Ginoo. Mga takos ka gayud nga among daygon, imo kang pasalamatan pinaagi sa mga pagdaig, pag-awit, pagsayaw, Lord, among gihimo kini o Dios aron nga ikaw Dios among himayaon Lord sa matag usa namo ka kinabuhi Ginoo. Salamat Lord, dalaygon ka gayud o Dios sa walay katapusan. Kanang dugog himaya, mga pagpasalamat Lord among balik ya kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Lord, hallelujah. Praise God. Mayong buntag igsoon. Buntag ba? So, kinsa na panalanginan sa mga panag-awit na to diya sa tumboy nga Dios. Amen. So, akong bahin mga igsoon, maong pagkulik, pagkuha nga na sa inyong mga kadaugan.
yun sa mo pag-amuma sa tumbuhay nga Dios. So wala pang Domingo, naanan Domingo. O sa pipila kadlaw sa mga igsoon nga ang Dios nagapamuhat sa inyong kinabuhi. So gina na igsoon. O kinsa kadtong andam dia mubarog. Pag may sugon nga mubarog diri aron nga ipalayg ang kaayo sa buhi nga Dios ang kinabuhi. O ato lang diri Okay, so tindog na. Praise God. Mayong buntag ka natong tanan. Dako kay kog pasalamat sa atong buhi nga Dios. Dili gyud nako kawangon pagpasalamat kaniya kay tungod siya maayo sa matag usa kanato ka kinabuhi ug siya kanunay nagahatag kanako sa matag adlaw, tuig, bulan ug kusog. Ug labi na sa akong paglakaw matag adlaw sa akong trabaho kanunay ang Ginoo anaa sa akong kinabuhi. Ug wala gyud ngay kakulangon sa ako ug sinakauban sa akong pamilya, sa akong mga anak ug akong asawa. Ug akong ibalik ang lungog ug himaya sa pangalan ni Jesus. Amen. May buntag sa tanan. Nagpasalamat ko sa atong buhi gamanan na Dios tungod kay atong niaging semana birthday nako. Naingon sila nga bahala daw ko handa basta maayong lawas niya. Sungog pagid sa panahon way handa niya. Naglain pa yung lawas. Pero bisan pa man ang tanan, nagpasalamat ko sa Ginoo tungod kay sa kinabuhi na hantod aning panahon na yung gihatag ni kanako. Amen. Nya ang akong pasalamatan jud sa Ginoo sa karong adlaw nga gihatagan ta niya maayong na panahon. Then sa akong pamilya siya gid ang naghatag og maayong panglawas sa mga bata. Siya nagaproteksyon sa mataglakaw sa mga asawa. Then kanako po siya gid ang nagabalot sa pamilya na dugo. Nya nagatagbo po siya sa tanan ng Panginoon. Sa dalaygon ang Dios walay katapusan. Amen. Isa pa. Praise God, kinsa pa ikson? Salamat na lang po. So, asab, may buntag. So, dili po na ako kawangon. Pagsulti, pagbungat, pagpasalamat dahil sa tumbuhi nga Diyos tungod kay siya, maayo Diyod. So, kinabuhi, dili lang kay sakwa, kundi kanatong tanan. Amen. Ay buhi pagyud ta. Amen. Ay dagang mga tao nga na gyud, nakamata. Amen. So, una salamat kayo sa tumbuhi nga Diyos sa kinabuhi. Sa hangin nga gininhawa, presko, nga libre, ginahatag niya nga ni kanako. Then makaginhawa o adunay kusog nga maglihok sa mga buluhaton nining kalibutan aron nga mabuhi. So salamat kayo sa tumbuhi nga Dios bisan pa nagapon pasalamat po ko sa tumbuhi nga Dios tungod kay mga mong buluhaton nga Bible study nagmalampuson o gani doon na po kita hasang Ginoo nga ikaduha na po nga Bible study na po namo dito pagay tabuon na mag-start na yun kanong Bernes. Una nga dalaygon ang buhi nga Dios kay tungod siya gyud mao gyoy kanang among kusog kay kung wala ang Ginoo dili gyud nam mabuhat ang tanang butang labi na gyud sa pagpamuhat nga siyang kahimayaan. Una maigsoon nga dako kay kong pasalamat sa tumbuhi nga Dios tungod kay ang kanam-anam og kadaghan ang bulaton nga anang ginapabuhat sa ato sa buhing sa atong buhi nga Dios. Muna nga ginabalik nako ang tanang dungog ug kahimayaan sa atong buhi nga Dios lamang. Ug karon panahon na sa pagpamati sa pulong sa atong buhi nga Dios. Atong andamon atong hunahuna labi na atong kasing-kasing nga maoy sa buwagan sa mong liso mong binhi nga pulong sa Dios. So atong andamon so yatag nako sa atong mamulong karong kabuntagon sa atong speaker Pastor Jeffrey Cañares.
Okay, so praise the Lord. Maayong buntag sa Matagusa. Paon sa akong pana, Sigma. Oras na to. Okay, so salamat kayo sa mga kaigsunan ha nga mitindog arong na mo pasalamat. Mahimo nga mi padayag ginaa kung sa kamaayo ang Dios diha silahang mga kinabuhi. Kitang tanan aduna gyud mga pagpasalamat diha sa tuang Ginoo. Amen. Kinsa bagoy dili magpasalamat sa Ginoo nga maayo man kayo ang Ginoo. Muna nga angayan gyud nga ato ang pasalamatan ang atong Dios sa tanang panahon kay tungod kay ang atong Ginoo maayo man kaayo. Amen. God is good. And all the time, God is good. So nini mga rasa makaigsunan mag-adto na usab kita aron nga magapamati sa mensahe sa Ginoo o ang tanan gayud is mainandamon na nga magapamati diha sa iyahang mga mensahe. So magatindog kita makaigsunan atong abrihan ang atong mga Biblia diha sa sulat ni Dr. Lucas. In Luke chapter 18 or Lucas kapitulo 18 versikulo 18 ngadto kini sa 30. Lucas 18 versikulo 18 ngadto sa 30 mga kaigsunan mo kini ang pulong nga ato mabasa diniya. Usa ka pangulo sa mga Hudyo nangutana kaniya, maayong magtutudlo unsa may akong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Si Jesus nangutana kaniya, nga gitawag mo man ako nga maayo, walay maayo gawas lamang sa Dios. Nasayod ka sa kasuguan, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw pagsaksig bakak, lahura ang imong amahan o ginahan. Ang tao mitubag, gituman ko na kining tanang mga sugo, sukad pa sa akong pagkabatanon. Sa pagdungog ni Jesus niini, iyang giingnan ang dato. Usa pa kabutang ang kinahanglan mong buhaton. Ibaligya ang tanan mong katigayunan, o ihatag ang halin ngadto sa makabos, o makabatod kag bahandi dito sa langit, o nya balik og sunod kanako. Apan sa pakadungog sa tao ni ini nasubok sa pag-ayo tungod kay dato man siya kaayo. Nakita ni Jesus ang nga nasubo ang tao busa mingon siya. Pagalisod gayud alang ni atong daghan og bahandi sa pagsulod sa gingarian sa Dios. Masayon pa sa usa ka kamilyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa usa ka dato pagsulod sa gingarian sa Dios. Ang mga nakadungog ni ini nangutana, kun mao kana kinsa ra man di ay ang maluwas. Dito bag si Jesus, ang dili mahimo sa tao, mahimo sa Dios. O niya, mingon si Pedro, timan ibaya nga gibiyaan namo Ang among panimalay aron pagsunod kanimo murag na ako na sagiran ba o run out. Okay? Timan ibaya nga gibiyaan namo ang among panimalay aron pagsunod kanimo. O si Jesus mingon kaniya, tinuod ka na, og sultihan ko kamo ni ini nga bisan kinsa nga mobiya sa iyang pulianan o asawa o mga igsoon, o mga ginikanan, o mga anak tungod sa gingarian sa Dios, makadawat og daghan pang mga panalangin ni ining panahon na, o ginabuhing dayon sa umaabot nga panahon. Mag-ampo kita mga kaigsunan. Our most precious and heavenly Father, Lord, we thank you so much for this another day, another Sunday. Ngayon maghihatag na usab ngani sa Matagusa. It's our pleasure usab Ginoo nga kami makasimba, makaalagad, makapasalamat gana kanimo o mapasidunggan ang imong pangalan Ginoo. Thank you so much Lord for this another privilege and opportunity nga kami makadungog daw sa biha sa imuhang mga pulong Ginoo nining oras. O bisa pamanggani o Dios, we thank you so much sa nindot nga panahon nga imong gihatag gani kanamo. Aron kami makapadayon sa pagsimba nga kanimo. Ug aniya kami mianhi aron Ginoo sa pagpasidungog nga kanimo
Yani nakaawit kami nga na kanimo og mga lawiton Ginoo. Mga pagdayeg na kanimo o gali o Dios naka-witness pud mi Ginoo kung giunsa nimo Ginoo pag amuma pagatiman ang amo makaigsunan. Kami barog man sila Ginoo mitindog aron nga mupadayag kung unsa ka kamaayo diha sila mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ug aniya kami o Dios kami tanan mianhi mikahin og panahon nga na kanimo aron makita nimo o Dios ang matag-usa mo ka mga kasing-kasing o kaugalingon nga kami nagatinguha kanunay nga na kanimo. Ug gusto gyud ka gusto gyud namo Ginoo nga mosunod nga na kanimo sa makadunayan. Salamat kay ikaw nagalig-on kanunay nga ni kanamo. Ug salamat kay ikaw magatudlo ang sab gani kanamo pinaagi sa mga pulong o mensahe nga amo madunggan karon Ginoo. Padayon ka o Dios magapamuhat padang espiritu kinatugutan ka namo nga ikaw magapamuhat ni mo rasa. Dalaygon ang imong pangalan Ginoong Kristo sa walay katapusan. Tanang kay mayaan o kadungganan, mga pagpasalamat o mga pagtuboy, diha lamang kanimo Ginoong Hesus ang tanan. Ngayon ka mo dawat ini. Amen and amen. Magapanglingkod kita. Sa makausap pa maayong buntag ka natong tanan mga kaigsunan. Ang tema nga atong pag-isgutan karon, the man who wants to follow Christ, he must be obey. He must be obey Christ. He must already obey what commands Jesus Christ nga na siyang kinabuhi. Ang tao, kung gusto niya nga mosunod gana kang Ginoo sa Kristo, kinahanglan dili sa magduha-duha sa pagsunod nga na kang Ginoo sa Kristo. Madangak kung unsay gisugo sa Ginoo nga na kaniya, andam gyud sa mutuman niini. Mga kaigsunan, andam ba ta mutuman nga na sa atong Ginoo? Amen. Ang pagtuman o ang pagsunod nato nga na kang Ginoo sa Kristo, dili lang kay kana bitang ganahan ta karong adlaw sa pagsunod ni Jesus Christ, or pipila ba kadlaw ganahan kay ta, or simana ba or bulan ganahan kay ta mosunod kan Jesus Christ. Inana ba ang tinuod nga pagsunod kan Jesus Christ? Nasayod nga dili kini mao ang tinuod. Kay kung maghisgod ganitag pagsunod kang Ginoong Hesukristo, kinahanglan jud nga sa tanang panahon andam ta sa pagsunod ganha kaniya. Amen. Mamaayo man ang atong kahintang o dili man mamaayo, anaman ta karon sa tingali sa kanang daghan ta kwarta o panalangin ba o butang nga atong naangkon, kinahanglan andam ta sa pagtuman o pagsunod nga na kaniya bisa pa man sa panahon sa kawalan-on mga kaigsunan. Ha? Mao kini ang atong pag-isgutan karon. Ya karon sa sulat ni Lucas diya sa kapitulo 18. Usa ka tao nga dato kayo mga kaigsunan na gusto kaayo niya nga mosunod kang Ginoong sa Kristo o makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Matag usa kanato kitang tanan nagkinahanglan jud ta sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Nagatinguha pa ka sa kinabuhing walay katapusan? Wala may alagat ta sa Ginoo. Kaya para lang ba panalanginan ta? Kaya para lang ba ilikay ta sa mga balatian o sakit sa Ginoo? Kaya para lang ba proteksyonan ta sa Ginoo? O ayuhon ba ta dinaan sa mga balatian? Maura ba di ato ang gipangandoy? Tinuod ka kana ato ang ginapangandoy. Apan, ang tinuod lagi makaigsul ngano nga lagat ta kay gigugma na to ang Dios og nagtinguha ta sa langit o dapit nga iyahang gitagana. Amen. Kay kung puro na lamang kalibutaran ang atong ginatinguha, mo na nangandoy ta sa mo na nangalagat ta sa Ginoo kay nangandoy ta sa mga butang ning kalibutana kay iyang ihatag kini kay sama ang tagiyas ng butang kawang gihapon kini. Amen. Kinahanglan ngano nangalagat ta sa Ginoo dapat atong ihatag ang tanan nga na kaniya. Ano nangalagat ta sa iya ha? Kay tungod kay nahigugma sa pag-ayo kanato. Ubisa pa man sa saad niya nga ni kanato, nga nag-andam sa dapit nga ni kanato, mao kini ang atong ginahawiran o ginakuptan kanunay. Sa diin kita iya pagkakwaon og makaadto sa dapit nga iyang giandam.
nga maong langit mga kaigsuunan. Ha? Verse 18. Usa ka pangulo sa mga Hudyo nangutana kang Ginoong Hesus. Sumala pa siyang pangutana, paay magtutudlo, unsa may akong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Usa ka pangutana nga labing importante kaayo makaigsunan. Amen. Nga natingwa sa nga makaangkon sa kinabuhing dayon. Ha? Wala na sa nakinahanglan og butang. Kaya tungod kay dato naman siya kaayo. Ha? Dato man siya kaayo. Pero take note mga kaigsunan, bisan lagig makabus man ta kinahanglan na kinahanglan jud ta nga mangandoy ta sa moong kinabuhing dayon. Wala nagapasabot kay dato man siya kaayo, wala na sa kinahanglan og butang. Kun dili makaigsunan, makabus man ta madato na kinahanglan jud ta og kinabuhing dayon. Usa kini ka pangutana gikan sa dato kaayo nga tao o pangutana usab kini ngani kanatong tanan. Amen. Nakitang tanan na kinahanglan man og langit o kinabuhing walay katapusan. Amen. So tubag ni Jesus Christ kana kaniya. Nangutana si Jesus Christ. Tubag ni Jesus Christ kana kaniya, pero ang tubag ni Jesus Christ pangutana usab. Amen. Ha? Ngano gitawag mo man ako nga maayo? Walay maayo gawas lamang sa Dios. Nasayad ka sa kasuguan. Ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagsaksig bakak. Lahora ang imong amahan o ginahan. Ibalik ni Jesus Christ ang commandments sa daang tugon. Sa panahon niya si Moses pa lang ang nangulo ni adtong panahon na. Ha? Pangutana ni Jesus Christ nga na sa tao. Apanasay si Jesus Christ nga kinitanan natuman sa maong dato. Gibalik lang pagmangutana ni Jesus Christ nga na kaniya aron gayud masuta ni Jesus Christ kung unsay ang tubag. Apan kabalo si Jesus Christ nga aduna pay dapat nga iyang buhaton aron sa mahimong hingpit. Awa? Versikulo 21. Ang tao mitubag, gituman ko na kinita ng mga sugo, sukad pa sa akong pagkabatanon. Ha? Sukad pa sa akong pagkabatanon. Ha? So wala sa nagapanapaw, wala sa nagapangawat, wala sa magasaksi og bakak, o ginatahod niya ang iyang amahan o inahan. So paala pa sayang gitubag na kang Jesus Christ, gituman ko nakirita ng mga sugo, sukat pa sa kong pagabatanon. Sa pagkadungog ni Jesus niini, iyang giingnan ang dato, bisan og natuman niya na niya kinita ng mga sugo, apan aduna pa di ay gikinahanglan nga iyang pagabuhaton mga kaigsunan. Sa gingo pa ni Jesus Christ, usa pa kabutan ang kinahanglan mong buhaton. Ibaligya ang tanan mong katigayunan o gihatag ang halin nga to sa makabus o makabaton kag bahandi dito sa langit. O nya balik og sunod ka nako. Mao kini ang gingon ni Jesus Christ. Sa ato balit nakita din ni Jesus Christ nga kining batan-on bisan og nagasunod sa dinaa sa makasuguan, nagatuman siya sa mga kasuguan, apa nakita ni Jesus Christ nga kabus kayo kining bataa o tawhana dihaa sa atubangan sa Ginoo. Amen. Dato kay sa nini kalibutan apan kabus dinatubangan sa Ginoo. Kaya nakaingon man si Jesus Christ, ibaligya ang tanan mong katigayunan o gihatag ang halin nga to sa makabus o makabaton kag bahandi dito sa langit. Sa ato pa wala pa jud ni bahandi ning tawhana dito sa langit. Nainubra ang iyang kaptangan o bahandi sa lapi ning kalibutan pero wala jud sa ibutang dito sa langit. O sa hinungdan kay dili sa mahinatagon ngadto sa mga kabus. Amen. Dili sa may natagon. Wala sa pagtagad nga na sa mga igsuon o kaigsunan nga nagkinahanglan o pagtabang. Unya ingon si Jesus Christ, unya balik og sunod kanako. Kung mahimo na nimo na sunod kanako. Amen.
Ha? Daghang mga tao karon gusto kayo mo sulod kang Ginoong Kristo. Pero dili sila kasulod nga naman o sa inungdan. Kay dili sila makabiya sa ilang makabtangan. Ha? Sayangan sila sa ilang makabtangan. Mga lagad ko, unsaon na lang. Ha? Kumanirado ko sa kuwang negosyo karong adlaw sa Domingo, o niya, minilyon baya ang akong adlaw, kita, unsaon na lang. Ha? Dako kayo akong negosyo. Muadlaw og tag 500,000, unya musimba ko karon. Kasayang ra sa 500,000 nga akong kita. Ikambyo lang nako sa pagsimba dinaa. Ana ba? Mao ba? Inani pud karon ang naitabo mga kaigsunan. Ang usa ka dato sa diyang gisugod sa ni Ginoong Kristo, usa pa ka butang ang dapat mong buhaton. Ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang tanang halini ini ihatag ngadto sa mga kabus. Pero wala makatuman ang maong dato katungod kay mas gilab lagi niya ang mga butang nga anak kaniya. Sayangan siya. Amen. Amen. Di kinahanglan mga kaigsunan. If the person wants to follow Jesus Christ, di kinahanglan andam siya sa pagikalimot kung unsay anaa nga na kaniya o ihatag niya ang tanan sa Dios kung unsay anaa nga na kaniya. Amen. Mugahin jud sa panahon nga na sa iyang Ginoo. Ha? Kaya daghang mga tao karon na kinahanglan sa Ginoo pero wala sila mugsunod kang Ginoong Kristo. Amen. Kay ilaha panggi ginatagaat pagtagad ang mga butang nining kalibutana. Busa ang naitabo mga kaigsunan sa pagkadungog sa mga tao ni ini. Sa gisulti pa ni Jesus Christ, gibaligya ang tanan mong katigayunan. Aron ka mahimong hingpit o musunod ka nako. Ibaligya ang tanan mong katigayunan. O gihatag ang halini ini ngadto sa mga kabos. Unsay naitabo? Nasubo sa pag-ayo tungod kay dato man sa kaayo. Huna-huna sa maong tao, pag ibaligyan nako ang tanan kong katigayunan, mapobre na ko niini o makabus. Pagkahayahay ba nato mga tao, nga ko ang tagaan niini. Daw sa ato pa, wala siya maglantaw sa mga butang sa langit. Mas iya ang ginalantaw ang mga butang sa kalibutan. Kaya nga naman, nasubo man sa og gisayangan. Ha? Nasubo man taog gisayangan. Amen, nasabta na to. Ha? Kinalan dili ta masayangan. Magisgod ganita Ginoo, pag-alagad nga na kaniya mao kini ang atong tinud nga bahandi. Ha? Nakita ni Jesus nga nasubo ang tao, busa mingon siya. Pagalisod gayud alang ni atong daghan og bahandi. Ha? Sa pagsulod sa gingrian sa Dios. Tinuod na. Kaya naman, magisdo ganitag dato, dili na makahatag panahon sa Ginoo. Kasagaran jud na. Tuwera na lang ni ato mga tao nga pareha nila Manny Pacquiao. Ha? Nadato sila. Wala sila panahon nga na sa Ginoo, daotan kay sila kaniadto. Apan sa dihang gibag-o ang ilang kinabuhi. Nakita nato karon ang ilang kinabuhi nga nangalagad na jud sila nga na sa atong Ginoo. Ha? Amen. Amen. Matinabangon ngadto sa bang tao. Ha? Apan pipila lamang lagi ka mga dato ang sama niya na. Kay kasagaran, wala lagi pag-alagad sa Ginoo. Kaya unsa pa may ilang ialagad sa Ginoo nga naa naman sila ang tanan. O makita nato din na sa makabus, makita nato nga kasagaran po nag-alagad sa Ginoo, po dili po tanan. Ato na po'y pipila.
ng mga tao na nalaging bulantaw dahil nalabitaw madiscourage dayon pag-anagan niya sa mga pagkinahanglan nga dili dayon tubagon sa Ginoo ang ilahang mga pag-ampo madiscourage dayon dili na ganahan mo simba dili lang din sa mga dato lang gipunto karon sa atong Ginoo ang mga dato sa ato pa mo ginaingon si Pedro dinaa sa verse 25 sa ta mas sayon pa sa usa ka kamilyo ang paglusot sa lungag sa dagon kaya sa usa ka dato pagsulod sa girian sa Dios ang makaduog ni inangutana kung mao kana kinsa naman di ay ang naluwas sa ato pa nagpangutan anay sila o nangutana sila nga kang Ginoong Hesus ang mga tinun-an kinsa naman di ay ang makasulod sa girian sa Dios di man gani makasulod ang mga kwartahan mga dato o sa lang ka ang makabus na kinahanglan jud og kwarta siyempre kinahanglan kag kwarta matrabaho jud kag pag-ayo hardworking kaayo apektado ang imong lawas sa dihang trabaho ka pagkaugma wa nila miisimba lami naman hinuon ni tulog ang mga dato manggani nga hayahay na kaayo pwede kay na sila diha-diha dahil musimba pero di pa manggani di ay malangit unsa na ka daw makabus ana ilang pangutana kung mao ka na kinsa mo di ay ang maluwas kung dili maluwas ang madato sa mo tawo makabus o bagay Jesus Christ ang dili mahimo sa tao mahimo sa Dios amen kaya abi manghud nila nga ang kaluwasan gumikan sa ilang pagpaningkamot kung wala nay tabang ang Ginoo inani din na mga kaigsunan kinahanglan kaya ang kaluwasan gitanyag man nga ni kanato nga libre kinahanglan nga ato kining ang kunon dawaton amen amen kung gusto ta ginabuhin walay katapusan kinahanglan andam lagi ta sa pagtuman sa sugo sa Ginoo ug dili nato ni makaya kung walay pagtabang sa Ginoo versikulo 28 unya miingon si Pedro di man ibaya nga gibiyaan namo ang among panimalay aron pagsunod kanimo gibiyaan namo ang amo ang pagkamangingisda gibiyaan namo ang amo ang pamilya wala ni ingon nga nagbulag sila bulagan ni Pedro yung asawa kung dili nananghit po niya siya nga mag full time nga magsunod-sunod siya kang Ginoong Kristo amen dili na maging isda si Pedro kaya misunod man sa anak ang Ginoong Kristo maringon si Pedro nga anak ang Jesus Christ di man ibaya nga gibiyaan namo ang among panimalay aron pagsunod kanimo og si Jesus mingon kanila tinuod ka na og sultihan ko kamo niini na bisan kinsa mo biya sa pulianan o asawa o maigsuon o maginikanan o mga anak tungod sa girian sa Dios makadawat og daghan pang mga panalangin niini panahon o ginabuhing dayon sa maabot nga panahon amen kinahanglan nga andam ta sa pagbiya sa atong panimalay dili man tingali full time nga kanang missionary ta sama ni Pedro o sama sa atong mga ubang makaigsunan nato nga nagalakaw-lakaw kanunay aron sa pagsangyaw sa maayong balita nga tusaban ang ipasabot usab ni Jesus Christ niya nga bisan diha sa atong mga trabaho o panimalay kinahanglan dili lang kay kana ang atong pagatutukan amen kay daghang mga tao karon pamilya na lang yun ang ginaatupag kanunay trabaho dito trabaho diri para mabuhi ang iyang anak mga anak o iyang asawa ba o iyang bana ba pero wala na sa una-una nga nasa Ginoo mo ni gipasabot ni Jesus Christ nga unta dili lang kay kana atong pagahunahon labaw sa tanan ang Dios kayod amen mas kalimtan pa nato atong panimalay kaysa Dios
Dapat dili jud nato kalimtan ang Dios. Amen. Ha? Talawa ra karon mga kaigsunan. Ha? Ang nitabo karon sa sakadato sa dihang nadungog niya ang maong pamulong sa tong Ginoo. Nasubo sa pag-ayo tungod kay dato man siya kaayo. Amen. Ang karakter o ang kinaiyan ni ini nga tao nga na-enkwentro ni Jesus Christ dili sama sa kinaiyan ni Job o Job mga kaigsunan. Ano man? Si Job siya ang pinakadato sa sidlakan. Sa ato pa, north, south, east, west. Ha? Sa ato pa, diya nga side, siya ang pinakadato. Amen. Siya ang pinakadato. Pero nawala ang tanan niyang katigayunan o bahandi. Nagitestingan siya, gisulayan siya. Pero si Job, naluya ba sa pag-alagan sa Ginoo? Wala. Sulahi ang iyang kinaya kaysa ni ini nga dato. Ha? Wala pang gani giingon diri Sa sulat ni Lucas kakining datua o tawhana, mo'y pinakadato sa sidlakan ba? Wala, dato lang jud siya. Pero bisan sa iyahang pagkadato, giingnan siya ni Ginoo sa Kristo. Usa pa kabutang ang kinahanglan mong buhaton. Ibaligya ang tanan mong katigayunan o gihatag ang halin ngadto sa makabus. Dato lang siya ha, dili dato sa sidlakan. Pero hunahuna niya mawala naman niya ang pagkadato mahanaw. Pagkahayahay ba nga atong mga tao nga atong akong pagatagaan niya, nawa na akong kwarta. Nasubo sa milakaw sa bahala mo diha. Pero si Job sa dihang gisulayan sa sayawa. Nakahunaw na ba siya nga sa pagtalikod gana sa Ginoo? Wala og wala gyud. Aduna na lay mga pangutana nganong hitabo man kini nga na siyang kinabuhi apan pamulong ni Job nga moingon tangan nabasa ba nato nga di na kumusimba sa mga Ginoo? Na-discourage ba siya? Wala og wala. Og dili lang pagyud kay diha lang. Napulo niya ka anak nawala. Amen. Dili kay nawala lang nga nasaag ba dinaan? Namatay. Si Job mitalikod ba sa pag-alagad sa Ginoo? Wala og wala. Ang iyang asawa lain daw maot na og pagtagad kaniya. Kay gikaptan sa balatian nga makuyaw kayo. Balatian nga makuyaw kayo, ang asawa, lain pa yun og mga pamulok, imbis na nasigon siya, at imanon sa Job, gigugma yun ka na o pag-ayo, andam yun ko sa imuha pag-uban kanunay maunsa man ka. Pero sa may gingon siyang asawa, dili maayo. Mapabilin pa baghapon ka Job nga matinumanon. Diya, si mong Ginoo. Ha? Balikasa ang imuhang Ginoo. Nya kamatay na yun. Tarong ba rin na? So, nawala yun ang tanan nga na kang Job. Pero si Job, mitalikod ba sa pag-alagad sa Ginoo? Nagpabilin sa hinuon nga malagaron sa Ginoo. Amen. Morengo ni Jesus Christ. Tinuod ka na og sultihan ko kamo ni ini bisag kisang mobiya sa iyang puloy-anan. Pag mag-iskot ang puloy-anan, imuhang kabtangan. Ana din na TB, rep. Ha? Kati kayo na nimo. O asawa ba o maigsuon o maginikanan o mga anak tungod sa girian sa Dios. Makadawat og daghan pang panalangin ni ining panahon. O kinabuhi dahil sa maabot nga panahon. Amen. Amen. Kinahanglan mga kaigsunan. Kung gusto nato musunod kang Ginoong sa Kristo, andam ta sa pagtuman nga naha sa iyang mga kasuguan. Amen. Nasabtan nato mga igsoon. Inana lang yun ang dapat natong buhaton. Kaya mo man kini ang sugo sa atong Ginoo. In Matthew chapter 16, verse 24, iwan pa ni Jesus Christ, mingon si Jesus sa matinunan, kung ang usa ka tawo buot mahimong akong tinunan, kinahanglan dili siya magtuman sa iyang kaugalingon. Amen. Ayaw pagtuman sa imuhang kaugalingon.
tumana hinuon ang imong Ginoo. Amen. Ingon pa sumala pa ni Pablo dinaa sa unang Korinto kapitulo 13. O sa ingon ni Pablo dinaa mga kaigsunan, verse chapter 13. Okay? Verse 5. Ang gugma dili mapaitas-on o bastos, ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma daw dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Asa man day ka mosunod. Amen. Umutuman siyempre sa imong Ginoo. Amen. Amen. Because Jesus Christ is our treasures. Mao ni ang among mensahe kaganiyan sa first Sunday service. Si Jesus Christ gyud ang ato ang tinguhaon kaysa ang atong bahandi. If you want to follow Jesus Christ, gikinahanglan we seek Jesus Christ because Jesus Christ is our treasures. Sumala pa sa sambingay sa gisulti ni Jesus Christ diri ata magtapos mga kaigsunan. Mateo kapitulo 13 bersikulo 44. Okay? Mateo kapitulo 13 bersikulo 44. Mao kini ang sambinga may tungod sa gitaguang bahandi. Ang paghari sa Dios sama sa usa ka bahandi nga gilubong dito sa usa ka uma, ikalutan kini sa usa ka tawo apan iya kining gitabunan pag-usab. Ilabihan niyang lipaya. Tungod ini milakaw sa og iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan. Ug unya mibalik siya og iyang gipalit ang uma. Amen. Sa dihang ang tao ana sa uma katong umaha dili da iyaha unya mikalot siya nakita niya ang maong bulawan o treasure ba sa Bisaya kapag sulat dinia gitranslate sa Bisaya is salapi o bahandi ay magiskot ang treasure is bulawan ba sa panadina pero kanang bulawan mahimo manggapon ng salapi kay baligya man nimo. Amen. Amen. So gidiretso dayon sa pag-translate sa maong translator nga nakakalot sa bahandi. Hilabihan ang iyahang kalipay. Gitabunan niya ni gusab o sa mayang gihimo wala niya gikuha dayon or gitabunan ba kay iyang kamangon pagagabi or mag-scan ba siya kay kung tinuod pa jud nga bulawan. Ha? Amen. Unya hilabihan ang iyang kalipay. Tungod ini milakaw sa og gibaligya niya ang tanan niya katagayon ang niya mibalik sa og iyang gipalit ang uma. Kung unsay anaang anak kaniya nga mga butang gibaligya niya kining tanan para lamang ipalit niya ug maangkon niya ang maong treasure mga kaigsunan. Da sa ato pa ay pasabot ni Jesus Christ niya sa maong sambingay kay dili man jud literal gihambing niya kini. Gagikinahanglan kung sa may anaangan ni kanato, andam kita sa paghikalimot ni ini or ibaligya by nato ang kanato nga mga katigayunan. Amen. Arma angkon lamang gayud nato sa Ginoong Hesukristo. Nasabtan nato? Amen. Nasabtan nato ang maong sambingay. Ha? Andam ta ba sa pagbiya kung unsa tong mga butanga nangan ni kanato nga maoy hinungdan nga wala nato maangkon ang bahandi kaniadto. Pero sa dihang nakita nato ang kamatuoran o nadungog nato ang tinuod, di kinahanglan panganduyo nato ni. Amen. Sama sa ingon ni Jesus Christ, ibaligya ang tanan mong katigayunan o niya ihatag sa mga kabos. O niya ang tanang halini ini, baligya ngadto sa mga kabos. O balik din usunod ka na ako. Pero mong dato lagi, gisayangan siya. Amen? Gisayangan siya. Lahi ni nga parabol nga gisgutan ni Jesus Christ niya. Siguro kung literal na to, daghan yung mga tao manimuha nini. Amen? Nga naman. Bandi nimo, ibaligya, ang imo mga katigayunan, rep nimo, TV nimo, ibaligya nimo unya nagkantidad ni og
ang halini ining katidad o mga 500,000 o yung treasure po mukabat man po og 50 million. Siyempre, biningkamot yung ka maimunang kwan. May baligya ni mo, maangko ni mo tong treasure. Ito lahi pang guni nga treasure ni pasabot ni Jesus Christ niya. Siya man gud ni. Amen. Muna daghan po mga tao na ninguha kang Jesus Christ. Kay lagi ang Dios dili man makita. Ano mga andoy man tani atong dili makita, dili pa sure. Amen. Amen. Si Jesus Christ labaw pa sa tanan kaysa ang tag-iya sa tanang mga butang. Pero nga ng mga tao karong panahon na wala may panahon sa pagtagad o pagsimba nga na kaniya. Ilalaging gitinguha labaw sa tanan ang mga butang ning kalibutan. Kato makita lamang sa ilang mga mata o makuptan ba nila? Nga lumalabay ra manunta kining tanan. Apan si Jesus Christ nga walay katapusan, wala nila gipangandoy. Mas gipangandoy nila ang adunay mas gipangandoy nila ang mga butang nga adunay katapusan kaysa ni adtong Ginoong Kristo nga walay pagkatapos. Pagpangutan-o nimo hamang ka gusto. Kasi gusto nimo langit o impierno, langit jud ko. Pero makita nimo silang kinabuhi nga impierno ay ilahang gusto. Amen. Kaya wala man sila pagsimba. Mas ilaha Hinuong gitagaag pagtagad ang para sila ang panglawas nga dunay pagkatapos o katapusan. Kaya sila makalag walay katapusan. Anta maangko nila ang kinabuhing dayon. Amen. Panganduhin jud nato si Ginoong sa Kristo kanunay. Amen. Amen. Sabta na itong maigsoon. Kung unsa may anaang nga ni kanato kinahanglan andam jud ta sa paghatag o pagahin o panahon sa Ginoo. Dili man ta mga dato sama sa dato nga naengkwentro nga nakikistorya nga nakang Jesus Christ. Palag sa kasagaran sa tuwa diriya mga trabahante lang man moadlaw lang og malipay lang na 250 300 malipay lang gig taga-tagaan withdraw 25 pesos yung saba ha. Bisan unsa manunta nga to ang pangita matag adlaw kinahanglan nga isag ginagmay lang na kinahanglan nga tagaan din natong panahon ang Ginoo. Isa man ang tinuod nga bahandi sa tong kinabuhi nato. Amen. Amen. Unsaon man ang dato ta nini kalibutan apan pobre di ay tubangan sa Dios. Sama sa kadato ingon si Jesus Christ ibaligya ang tanan mong katigayunan o ang tanang halinini ihatag nato sa makabos aron nga makabaton kag bahandi dito sa langit sa ato pa di ay pobre ditong tawhana at tubangan sa Ginoo. Amen. Kita inani man ang atong situation apan dato ta atubangan sa Ginoo. Samot mo trabaho pa jud ta para sa kamayaan sa Ginoo. Mas daghan pa jud ang maganti o mas madato pa jud ta pag-ayo. Di atubangan sa Ginoo. Ha? Amen. Ha? Kaya daghan tag mga nadungo ug nakita mas ginapangita pa nila ang mga bahandi nining kalibutana. Uban na itong mga kaigsunan, gabing paningkamot, iskan din na, pagkalot-kalot, bisan asa na lang, na-discourage na lang, wa na nangalagad sa Ginoo. Tingado daw. Anong wa man dun ikihatag sa Ginoo nga matinud-anon maunta kay ko sa pag-alagad nga na kaniya. May pamantong wala nangalagad sa Ginoo kay gitagaan pa. Kami iskan mi protansan raman day na sa ilalom, lalom pa kayo no. Na-discourage na sa pagsimba. Ano man? Lahi man pud ang ilang motibo. Nangalagad sila sa Ginoo og tinuod kay naa di ay kapalit. Amen. Tama ba nang inana? Kinahanglan mialagad ka sa Ginoo kay nakita nimo ang iyang dakong gugma nganha kanimo. Amen. Dili kay mialagad ka sa iya kay para lang maangko nimo ng treasure o para lang ba madato ka. Amen. Dili na mayo. Kung ihatag na sa Ginoo, ihatag yun na niya kay kuruntulado niya ang tanan. Amen. Ingon pa si Jesus Christ kana kang Pedro, adto mo dito panagat mo. Makita nimo da sa unahan nga ang usa ka isda magtangag og salapi.
Oh. Yung pa si Jesus Christ sa lain pa nga sulat, itaktak ang iyong pukot niya sa unahan. Ingon dahil si Pedro, magtutudlo, tibuok gabi imi nga nanagat para, pero wala di mi nakita, nakuha, bisan usa. Pero si Jesus Christ, itaktak lang. Kaya nga naman, kontrolado lagi sa Ginoo ang tanan. Pagtaktak ni Pedro, pagsunod ni Pedro, sugo sa Ginoo, nga itaktak ang iyong pukot dihaa. Pagtaktak ni Pedro, kuban sa makubanan sa mong pukot, sinitabo. Perti daghanang isda. Nga naman, kung saan mo ka, kung saan na, isda nga ka nabitong kanang abtik kayo, pag ang Diyos na gani ang musugo sa imuha nga adto dihang dapita kay puuton mo. May tabo gyud na. Amen. Amen. Kaya naman siya ang nagbuhat ni ana. Ni ana mga isda. Amen. Mutuo lang gani ta sa Ginoo, iya jud ang pagahitabuon. Ang ato lamang kulang is ang pagsalig o ang pagtuungan ha kaniya. Amen. Ang labing importante lagi makaigsunan nga kita wala taniya gipasagdan sa tanang adlaw o panahon ba makaigsunan. Gipakaon taniya. Ayo lang tawa ang imuhang sitwasyon karon nga wala maghapon ko na dato. How many years na ko nangalagad? Una-una ang tinuod nga ikaw gipakadato tubangan sa Ginoo. Kung padatuon ka, padatuon jud ka sa Ginoo. Naningkamot man ka o naningkamot ka. So ayan na i-question. Kung padatuon jud ka sa Ginoo, padatuon jud ka niya. Number 1, dili kay para madato lang ka para ipahambog nimo nga dato na ka og gwapo kag balay para makatabang ka sa uban. Amen. Dili kay palit na ikaw Mazda, palit na ikaw daghang masakyanan. Imis mo pagtabang, wa jud ka katabang. Dili na maayo. Nakalimot na ka. Nga mabutang ni kalibutan na lumalabay lang. Okay ra na makasakyanan ta kusa. Four wheels. Unya kung napatay sakyanan nga kana para jud pang ministry, dili kay mo magpalit tag sakyanan nga hinubra na, puli-pulihan sunod adlaw lahi na pod Raptors. Sunod adlaw Fortuner. Unya parking lang din na. Usa naman na pangpahambog na ng inana. Pero dili na mali ng inana kung kita nakatabang manggaling sa bang tao. Pero kung gipalit lang gani ang gipalit lang nato ang atong mga bahandi ngadto sa mga butang para lang sa tuang kauglingon, dili na maayo. Amen. Amen. Kaya gani ingon si Jesus Christ, usa pa ang dapat nimong buhaton, ibaligya ang tanan mong katigayunan o ang tanang halini ini ihatag ngadto sa makabus. Mo gina ang dato milakaw sa pagsodya ay. Pero kita bisan og gitagaan at tag kwarta sa Ginoo para lang nga makapalitag para lang sa tuang sakyanan, pero gipasubraan po nato, nakalimot na tagtabang sa uban. Amen. Kaya tindog din ka nga, mahimo din ka nga example na yun. Ako tighter magugko niya, matinud-anon mo nang i-bless ko sa Ginoo. Pero tinuod ay dili dito matinud-anon kay wa man kay katabang nga sa uban. Amen. Nakalimot siya nag-bless sa Ginoo, kay dili man jud tanan kitang tanan madato, kay lahi matagpart, gidato ka sa Ginoo kay gigasahan unta kaniya kam para makatabang ka ngadto sa uban. Dili kay pare panghambog imong kaugalingon. Amen. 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 Kaya tinuod nga bahandi si Ginoo Kristo lamang. Amen. Kalaygon ang Dios sa walay katapusan mga kaigsunan. Amen. Kaya basig na ay mga madato dari aba. Ha? Timan ijud na. Kano gipadato ka sa Ginoo kay para makatabang ka ngadto sa uban. Ikaduha, diha sa imuhang church para sa pagpalambo. Amen. Ikatulo, para sa pagtabang nimo ngadto sa mga alagad o missionary. Kung kulang sila og kanang panalapi, tagay sila, tabangi sila, bahin dira sa financial, bulakaw sila dinaang wala sila nagkulang. Ang ubang tao man karon gud bisag naay katabang, mingon dayon walk by faith. Pag ministry,
lakaw sa pagtuo. Bisa unta nga saang mo gigamit sa Ginoo nga mutabang na ni anang tawhana. Di man pud mohatag kay walk by faith jud daw. Amen. Alangan bang mo patagag pagkwarta ang Ginoo diha ah? Amen. Tinuod nga walk by faith. Pero mo gamit ang Ginoo og tao. Muna ikaw, isa na ka gamiton sa Ginoo, napagahi lang ka. Muna kay nakita man sa Ginoo nga wa jud mo tabang anak kanimo kay napagahi jud ang isig ka magtutuo nimo, amo na nga makitingala ka pagbaktas nimo. Makita ka kwarta sa unahan. Apit mo tamakan. Daghang pamaagi ang Ginoo, gahi mangguna akong mga anak gud. Diyan lang ko mapakita milagro sa unahan. Pagbaktas diya anak makita ka kwarta diha. Oh. Yung mga pa rin ibang mga Kristohanon, awa no, hukbay faith no. Hukbay faith lagi. Awa, nagmilagro ang Ginoo. Make England, nagmilagro ang Ginoo diya sa unahan, kiti ba kamuhatag? Mali na lang jud ba? Amen? Ha? Pag natay katabang, tabang. Amen. Ayaw ulat nga, diha na lang kanunay, mapakita og milagro ang Ginoo. Amen? Ha? Kaya ang Dios mao'y tag-iya sa tanang butang mga kaigsunan o siya ra ang magabalos gani kanato timan-an nato na mga kaigsunan. Ha? O panalangin ang Ginoo gani kanato. Siya ang tag-iya sa tanang butang. Kung gibuhat niya ang tanang butang mga kaigsunan pinaagi lamang sa pulong unsa na kana sa tuwa mga pagkinahanglan lang matag adlaw. Amen. Iya jud nang ihatag. Kana lang mga butang nga mga pagkinahanglan. Nakalimot na nga ang Dios nag-iya sa tanang butang o gibuhat niya ang tanang butang, pinaagi lang siya mga pulong. Kung sa napaka na mga pagkinahanglan sa tuang pamilya nato. Amen? Ha? Mga pagkinahanglan nato sa tuong church, ihatag yun na niya. Kagamay ra ana. Amen? Ha? Ihatag yun na niya mga igsuon. Basta atong buhaton lamang gayud tinguhaon nato kanunay ang atong Ginoo. Musunod ta nga na kaniya og mutuman diha sa iyong mga sugo. Jesus Christ said in John 14:15, kung kamo na gugma kanako, tumana ang akong mga sugo. Amen. Diha ta matest karon kung tinuod ba nato gigugma ang Ginoo, kumutuman ta nga na sa mga sugo. Ang dato nga naengkwentro, nakaistorya kang Jesus Christ, wala kaniya ang tinuod nga pagigugma nga nakang Ginoong Kristo. Kaya naman, wala man sa mituman sa sugo ni Jesus Christ. Mila kausa. So ang tinuod wala dito kaniya ang tinuod nga pagigugma nga nakang Ginoong Jesus. Kita kung tinuod ato gigugma ang Ginoo, tumano nato ang iyang mga sugo. Magapanindog kitang tanan. Sa kita mag-aawit mga kaingsunan, o sa kaawit ang presensya mo kalipay ko, magaduko tawag, magapiyong ta sa tumamata. Mamalandong kita sa mga pulong nga atong nadungog dining daknaa. Mag-aawit kita mga kaingsunan sa kinasingkasing nga na sa Ginoo. Sa gayud ang atong kalipay mga kaingsunan, labaw sa tanan. Thank you so much, Lord. Oh, hallelujah. Mag-aawit kita nga na kanya. Niining kalibutan, mga butang lumalabay lang. Bisag maangkon ko ang tanan, kini kawang lamang. Apandiya sa imong ngalan, mauy akong gikinahanglan. Kay wala gayo'y makalabaw kung ikaw ang kauban. Ang presensya mo ang kalipay ko. Thank you, Lord. Titinguha ka sa tanang panahon, Ginoo. Kay kanimo lang. Kay kanimo lang ako mabati,
ang katagbawan sa akong kinabuhi. Wala gayon kanimo makatandi. Ang presensya mo, ang kalipay ko. Gitinguha ka, Ginoo. Gitinguha ka sa tanang panahon, Ginoo. Kay kanimo lang nako nabati, ang gatagbawan sa akong kinabuhi. Wala gayoy kanimo makatandi. Wala gayoy kanimo makatandi. Wala gayoy kanimo makatandi. Wala gayoy kanimo makatandi. Yes, Lord. Wala di makatandi nga nakrimo. Kay ikaw ang tinuod nga bahandi sa mga kasing-kasing, Ginoo. Ang imong pulong, Ginoo, mao kini ang tinuod nga makahatag kanamo pagkadako. Salamat kay Lord sa mga mensahe nga among madungog, Ginoo. Nadungog namo kini kaganiha, Ginoo. O karon, Ginoo, nga ikaw nagapainumdum nga ni kanamo, nga ikaw jud ang among tinguhaon, Ginoo. Andam kami, O Dios, sa pagikalimot sa mong kaglingon, Ginoo, kagustuhan man, Ginoo. Ikaw jud ang among pagatutukan o tinguhaon, Ginoo. Ikaw jud ang among pagasundon, Ginoo. Salamat kay Lord sa mga mensahe nga among madungog. Nadungog din mao rasa o taknaa, O Dios, nga sabihin ikaw nagarimahin nga ni kanamo, Ginoo. O kini nagatudlo nga ni kanamo, O God, aron kami, O God, dili, O Dios, malimbungan sa mabutang ning kalibutana. Kay usay makalimot mi, Ginoo, nga binamog ang mabutang ning kalibutana. Mao kini ang tinuod nga makahatag kanamo kalipay ug katagbawan. Apan ang tinuod ay, O Dios, ikaw ay Ginoo sa Kristo, ang tinuod nga makahatag kanamo kalipay ug katagbawan, Ginoo. Lord, dili yun mi magpalimbong, Ginoo, sa mga butang ning kalibutana. Kay gari, O Dios, mao kini ang gamiton sa kaaway daw sa diin kami, Ginoo, may layo nga na kanimo daw sama, O Dios, sa panahon nga ikaw, Ginoo sa Kristo, gitistingan o gisulayan sa kaaway. Gigamit niya ang mga butang nga niining kalibutana, ipakita sa yawa ang tanang gingarian sa kalibutan sa dihang ikaw gidala ngadto sa kinatumian nga dapit sa gingarian diha sa Jerusalem, Ginoo. Gipakita kini, O Dios, sa kaaway nga nakanimo sa dihang ikaw gidala nga na sa habog kaay gadapit, Ginoo, nga nagaingon sa nga nakanimo. Ihatag ko kining tanan nga mabutang o gingarian kung ikaw mosimba nga ni kanako. Apan nagitubag nimo, Ginoong Kristo, simbaha ang imong Dios ug sa lamang agladari. Ginoong Dios, kalabing gamhanan, daw sa diin sama ni ana, daw sa unsa man nga mga offers sa kaaway ning kalibutan nga ni kanamo. Dili jud kanamo ibaylo, Ginoo. Dili jud kanamo ibaylo, Ginoo. Ikaw lamang among alagaran ang simbahon, Ginoo. Kaya mabutang ning kalibutan, lumalabay lamang. Musamag yun mi ugad. Usama mi nga na kanimo, Ginoong Kristo. Sa diin imong gibiyaan ang imuhang katigayunan. O nindot nga puloy-anan, trono dito sa langit. Gibiyaan imo kining tanan og nahimo jud kang tawo para imong alad ang imong kaugalingon dito sa cross sa Kalbaryo. Para lamang kami makabaton og kaluwasan. Inala po na among buhaton, Ginoo. Andami sa pagikalimot o pagbiya kung unsay anangan ni kanamo. Amo lang taon ka, Ginoo, kung unsa ka kamaayo sa among kinabuhi o giunsa kami di mo pagluwas, Ginoong Kristo. Aron ka, Ginoo, maangko namo sa kanunay. Kay ikaw ang tinuod nga bahandi sa mo mga kasing-kasing. Dalaygo na imong pangalan sa walay katapusan, Ginoo. Paday ka magablas gani kanamo, Ginoo, sa among matrabaho o mga negosyo man, Ginoo. Ikaw lang mga among tinguhaon, Ginoo. Tagaadyo ka na mong pagtagad sa kanunay. Dalaygon ka sa walay katapusan. Karan kay mayaan o kadungganan, mapag-alagad o mapagsimba.
Kanimo lamang among maluluwas o Ginoo, hari sa tanghali. Ginoong sa Kristo. Ang tanan magyunog amin. Thank you so much, Lord. Lapakan nato ang Ginoo. Hallelujah. Amen. Mabilis ba tayo soon sa pulong si Ginoo? Amen. Amen. Akong bahin. Pagkuha sa ikapulo. Basa ko din sa Matthew 6. Ayaw kamo pagtigo mo bahandi alang kinyong kagulingon din sa yuta tutayan lamang kini og tututon sa anay og kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigo hinon og mga bahandi alang sa inyong kagulingon dito sa langit walay kaya og anay nga makutkot niini ug walay mga kawatan nga makakawat niini kaya hain gani ang inyong bahandi at usab dito ang inyong kasing-kasing. Tahan na ito ang matag sa kalipay. Matag sa kalipay, diha sa Ginoo. Matag sa kalipay, diha sa Ginoo. Kalipay ang kasing-kasing. Dalagon ka Diyos, buhi o balaan. Salamat Ginoo sa mga pagkamaayo kanamo. Salamat sa pulong. Amen. Kay Ginoo, amon sa pagkaon Ginoo amon. Ano nga bahin Ginoo? Kanang pulong Ginoo, amon kining influence Ginoo sa amon pinaguhi sa matag adlaw Ginoo. Sa Ginoo. Sa lapi Ginoo. Last tubangan, salamat Ginoo. Matag usa. Balik Lord, namang Ginoo ang imong bahin Ginoo nga ikapulo Ginoo. Dili nga ikapulo Lord, gikan kini Ginoo sa among pinatahan Ginoo. Salamat Lord sa panalangin ng giyata Ginoo. Kini nga salapi Ginoo, magamit kini Ginoo sa mga giyata Ginoo. Salamat Lord. Pagkamay sa mga kinabuhi sa tubog simana Ginoo, iban mo kanamo Ginoo. Lord, salamat Ginoo sa pagkamaayo. Dili na mo Ginoo ikatandi kanamo Ginoo sa kabubutan Ginoo. Tulong na bahagi Ginoo nga pulong Ginoo. Lord, Lord Ginoo makapadayon kanamo. Pagano mo niyo manito Ginoo sa mga lagad Lord. Ginoo mabalik. Padayon kini Ginoo. Amen. Lagad Lord. Yung pulong Ginoo amin Ginoo sa dapat Ginoo sa kalwasan. Salamat Lord sa mga alagad, tulong, deliver, kapatan Ginoo. Dugang Ginoo sa mga alagad ng Ginoo. Dahil tubog na pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So mga announcement nato mga kaigsunan, padayon ato ang mabulhato no. Alas 10 gahapon atong panimbahon every Sunday dinhi Okay, so and prayer meeting nato every Saturday 7 p.m. Okay, 7 p.m. ta ha. 7 p.m. ta ni ana. Okay, so murag wala ko ni anang adlaw so si Kevin no sayo jud ka. Pati di mauladan. Okay, so ako din i-announce nga kung badayon mi dito sa kanong kay usual pa man to pero murag 100% talaga o 90% pa lang dai nga makatumi kuan sa Davao City karong Sunday sa Tawan-Tawan sa Baguio District dito sa church sa samuang listeners po sa Eagles sa ila Bagukan sister. Okay, so murag Biyernes pa lang maato namin dito so Sabado Domingo mo-announce lang ko naay magdala ang mensahero no wala pa lang ko nagkontinsa kaya lang kay naaghapon nagapoy mag-message na lang kay padayon at para padayon nato mga bulhaton. Okay, so mo lang man ka na ato ang mga announcement kanya katong hulog-hulog nato atong alkansya no
ato atong hulugan na karon. Okay, mo lamang kana ato ang mga pahinumdom. Mato kita din na sa pagtapos. Atong awiton ang imo ang himaya. After nini ang closing prayer. Imuang baya kadunggana Pataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko, imo ang himaya, kadunggana. Pataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko, gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo, gamhanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo, walay sama kanimo, walay sama Apo ta para sa itong pagtapos. Labing balaan ug gamana na mga Diyos Lord. Salamat Ginoo nining adlaw Ginoo ngayon mo na sa aming gihatagan ug maayo nga panahon Ginoo aron kami makapagtapok dinhi Ginoo alang sa aming kahimayaan Ginoo. Lord, padayon ka magabes nining mga katawhan nimo dining dapita Ginoo bisan pa man karon Ginoo nga nagmalampuson ang among buluhaton alang diha kanimo Lord. Salamat Ginoo sa imong dakong grasya Ginoo sa paghatag sa maayong adlaw Ginoo. Lord, panalangin ni kami sa mong pagpanguli Ginoo Lord, ikaw mag-auna ug paulahi Ginoo sa mga dalanon Ginoo sa mga katawhan dining dapita Ginoo. Salamat sa imong gugma Lord, in Jesus name we pray. Amen.